Nis Onde, niya sab din si Anton Gulben, Pastor, asa mabasa Seventh-day Adventist Church, kay kulang man gudtong naasa na pulo ka sugo. Ikaw pag yung nagdeklarar nga kulang nga naasa na pulo ka sugo, pero ang Diyos wagi ka deklarar ana ba nga kulang nga na pulo ka sugo. Daghang salamat ana Anton Gulben nga kuan. Pero actually kung imong tan-aw ng Psalms 19 verse 7, ikaw na lang mo basa, ang kasuguan sa Dios hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Perfect ang sugo sa Dios. Dili na siya matawag na tugkulang. O ang word nga Seventh-day Adventist igsuon, walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga si Kristo nagtukod og Iglesia des Mateo 16:18 ginganlan niya Seventh-day Adventist. Ayo sa paguna-una nga wa mo mabasa Seventh-day Adventist. Ang inyo sa dili sad mabasa. Tanan nga reliyon igsoon dili mabasa, walay mabasa des Mateo 16:18 nga ginganlan og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa sa tay mabasa diha. Wa say mabasa diha nga ginganlan og Iglesia ni Cristo na ikaw si Pedro og nining bato pagatukuron ko akong iglesia og nganlan kong Iglesia ni Cristo. Ug ang word nga Iglesia ni Cristo sa Biblia igsoon kuha man na siya descriptive title no or name. Dili man na siya capital letter C or capital I nga matawag natog proper name. So basically walay ngalan karon eksistado nga babalik didto mabasa sa Mateo 16:18. Okay, ningon sa di Anton Gulben, only Sabbath day lang. Okay, wala man sa ta nag-ingon nga only Sabbath day lang. Ikaw man siya nag-ingon ana Brother Anton. Usay ako ning gikuan si Anton Gulben kay kugi kay ni siya mo hatag og mga pangutana dinhi nga gitawag nato og makalingaw. Gikan gyapon ka Anton Gulben, Pastor, kung dili nimo matubag maayo pa mobalhin ka na lang sa peryahan. Anton, bisag kung saan akong tubag diri Anton, kung dili gid ka mo dawat, wag gyud koy mahimo kay close naman ang imong una-una. Mo manggani nga pagbasa nako sa imong ngalan, nahibalo nako kung unsa imong line of thought o imong line of questioning nga bisag unsaon tubag sa katao kung di ka ma-please, mingo gyud kag wala matubag. Niya sabi ni si Jima Santos watching from Kuwait, good PM.